Padumi karon guys sa sapa kay. Kahuna-huna mig pangangoy. Okay, napay huna-huna. Okay, basig mulan unya. Sis na nami kahoy. Nami baon guys. Mani hinatag ni siya. Kay kuan pero na palpag may pagkaluto guys, pero okay ra ni guys. Tapos na ay kit-kit-kiton. So maniak magkauban karon. Ang bidang. Ang gwapo ko no. Kitamlo i karang. Bisud kay mag-vlog ba kung luwag kag kamot kana ano. Halong tuloy wala tabot ba? Na ay side dito guys. Warning, patay baho ayaw labay. Kay di. Go Tarzan. Bagaan na. Atas. Sundang. Sundang dong. I don't know. Sobrang laki yan guys. Tabubuan na oh. Dako kayo oh. Oh. Dito na ganding. Ding, smile. Smile ba? Yan na guys, medyo mainit na po. Naiya-iya na sa bit-bitog sa ako guys.
guys.